Dugang mga pahimang no. Anak, kon mo ako ka nga mobayad sa utang sa ubang tawo, masulod ka sa kompromiso, ug manubag ka ngadto sa imong gisaaran. Apan mao kini ang himoa aron makalingkawas ka sa imong obligasyon. Adtoa ang imong gisaaran ug pagpakiluoy nga ipalingkawas kaniya sa maong obligasyon. Ayaw gayod tulog-tulogi o unya-unya hangtod nga makalingkawas kaniini nga daw sa usa o sa langgam nga nakaikyas gikan sa mga ngayam. Kamong mga tapulan, obserbahi ug kat-oni ang pagkinabuhi sa mga lamigas aron magmaalamon kamo. Bisan walay pangulo o tigdumala nga nagsugo kanila, nagatigom silag pagkaon sa panahon sa ting-init ug ting-ani aron may pagkaon sila sa ting-ulan. Kamong mga tapulan magsigira ba gayod mog katulog? Kano sa man mo magmata, sigira mog tulog-tulog, hayang-hayang ug panguyogpos. Unya sakalit lang moabot kaninyo ang kawad-on nga daw sa armadong tulisan. Ang mga walay pulos ug daotang mga tawo manugilon ug bakak. Pinaagi sa ilang kidhat-kidhat ug sinyas-sinyas sa ilang mga kamot ug tiil manglimbong sila sa uban. Sa ilang pagkamangingilad kanunay silang nagaplano sa paghimo og daotan ug tigpasyugda silag kagubot. Busa sa kalit lang laglagon sila ug wala gayoy makatabang kanila. May 7 ka matang sa tawo nga gikapungtan o gikangilaran sa Ginoo. Ang mga hambugiro, ang mga bakakon, ang mga nagapamatay og tawo, ang mga nagaplanog daotan, ang mga abtik mohimog daotan, ang mga nagasaksi og bakak, ug ang mga nagapaaway sa iyang isigka tawo. Anak, sunda ang mga sugo ug gipanudlo sa imong ginikanan. Itanom kini sa imong hunahuna aron dili mo gayod malimtan. Magiyakini, magtipig, ug magpahinumdom kanimo sa bisan unsay imong buhaton. Kayang ilang mga sugo sa masasuga nga mohatag kanimog kahayag, ug ang pagbadlong ug pagtulid nila sa imong pamatasan makaayo ug makapataas sa imong kinabuhi. Ili kay kausab niini gikan sa babayeng daotan nga makadaning manulti, ayaw pagpatintal sa iyang katahom, ayaw pagpadala sa iyang mga kidhat. Ang pagpakighilawas sa babayeng nagabaligya sa iyang dungog mabayran ragpilak. Apan ang pagpakighilawas sa asawa sa uban bayran mo sa imong kinabuhi. Kung ipaduol mo ang kalayo sa imong dughan, masunog ang imong bisti. Kung maglakaw ka sa baga, mapaso ang imong tiil. Mao ka na nga kung makighilawas ka sa asawa sa uban, silutan ka. Mahimong palabyon ang gihimo sa kawatan nga nangawat tungod kay gigutom siya, apan kung madakpan siya. Pabayron siyag 7 kapilo sa kantidad nga iyang gikawat. Bisan pag mahurot ang tanan niyang butang, ang tawong nakigrelasyon sa asawa sa uban, walay hustong panabot. Gidaot lang niya ang iyang kaugalingon. Sakiton siya ug maulawan hangtod sa kahangturan. Ang bana nga nangabugho masuko pag-ayo, ug mobalos siya nga walay kalooy. Dili siya modawat og bayad, bisan pagunsa kini kadako.